Psalm 25 verse 4, 6. Mao ni ang mga pulong nga atong mabasa gikan sa mga sulat ni Salmista David. Ipakita mo kanako, O Jehova, ang imong mga dalan. Itudlo mo kanako ang imong mga alagianan. Tudloy ako sa imong kamatuoran, ug tudloy ako. Ikaw mao ang Diyos sa akong kaluwasan. Kanimo nagapaabot ako sa tibuok nga adlaw. Palakpakan nato ang pagbasa sa mga pulong ng Diyos. Kalingkod kitang tanan mga Igsoon. God is good. Palakpakan nato ang Diyos mga Igsoon. Thank you, Lord. Sa mga pulong nga atong gibasa, show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths. Lead me in thy truth, and teach me, for thou art the God of my salvation. On thee do I wait all the day. Remember, O Lord, thy tender mercies and thy loving kindness, for they have been ever of old. Aning mensahe mga Igsoon, akong ipaabot aning adlaw. Once I was lost, but now I'm found. Once I was lost, but now I'm found. Kaniadto ako nawala, pero ako karon nakaplagan na. Ang sugilanon sa katawhan sa Israel na naghulagway sa kasusubo nilang panahon, mao katong pagkaulipon nila sa Ehipto. Taas na panahon na nag-antos sila dito. Pero kaya ang Diyos nagsaad sa ilang ginikanan nga human sa maong panahon, kuhaon ko kamo o gihisgutan ni Josep sa dayon niyang kamatay nga ang Diyos magaduaw kanato. O gituman sa Diyos ang iyang mga saad sa pagkuha kanila gikan sa pagkaulipon, human nga gihampak ang Ehipto sa mabukat nga mga kastigo. Ug nakagawa sila, gipangunahan sa Diyos ang ilang dalan paingon sa Promised Land. 40 ka tuig nga giumol sila sa Diyos sa kamingawan. Si Moises nagdawat og hulad, nagdawat sa plano kung saan nga kini nga katawhan makaila sa Diyos ug sa paagi nga sila maghimo sa ilang pag-alagad. Ug niadtong panaw nila sa kamingawan, mao toy ilang nahimo nga pag-alagad sa Diyos. Pinaagi sa pagtagad niadtong tabernakulo nga ginabalhin-balhin nila sa mga dapit. Pagsulod nila sa Kanaan, lain nga leader na usab ang gipabarog sa Diyos kadtong na mentor ni Moses nga mao si Joshua. Ug gigubat nila tong dagkong nga mga nasod nga namuntar na sa maong dapit, sanglit ang maong yuta gikasaad man sa Dios ngadto kang Abraham nga mahimong panulundon sa iyang mga kaliwatan. Bisan pa kun napahiluna na ang mga Hittites, Hivites kadtong 7 ka mga dagkong mga nasod, pero kay makatarunganon ang Diyos nga mao'y tagiya nga nagsaad ngadto kang Abraham nga mahimong panulundon sa ilang mga kaliwatan. Human kang Joshua, nagbilin si Joshua og tugon na kinsa inyong alagaron magpili kamo. Pero matod pa ni Joshua, kanako ug sa akong panimalay mag-alagad ako kang Jehova. Human sa panahon ni Joshua nagsunod ang mga maghuhukom. Ang problema sa maghuhukom kay kung doon ay problema, mangadto sila ni ini aron husayon ang mga problema. Ug dili maguna ang maghuhukom sa mga gubat nga ilang giatumang. Busa nakita nila ni nga problema, nangayo sila og hari.
dili unta mutugot ang Dios kay murag kisalikway siya sa maong request. So gihulagway pa kung unsa ang mahitabo kung doon na mo'y hari. Ulipunon niyo mga anak, pabuhison mo, daghay ang mga butang gihulagway kung doon na na'y hari. Pero ilag yung gipamugos nga mga silang hari. Busa gitagaan sila sa Diyos ni Saul. Si Saul usa ka tawo nga namunuan sa Israel, nga kung imong tan-awon ang sukdanan o standard nga mahimong hari, nakita sa kinabuhi ni Saul. Kung maghiskot sa kagwapo, way mulabaw ni Saul kagwapo sa tibok Israel. Sa kahabugon, kung isabay siya sa mga Israelita, taga-abagara yun ang ubang pinakataas ng mga Israelinon. Sa pagkamagugubat, warrior, isok, naa kaniya ang tanang tipo sa usa ka mahimong hari. O gidawat si Saul sa Israel nga maoy hari nga mangunang kanila sa pagtibawas sa mga gubat nga nabilin sa nasugdan ni Joshua. Pero sa kabutang na wala kayong matino sa Israel na kinabuhi ni Saul, sa dihang si Saul wala na magtuman sa tingog sa Ginoo. O naghatod ni siya sa unahang panahon ni Saul sa kaulawon, sa diha nga napukan siya patok sa mga Palestiniano. Tungod sa iyang pagsupil, gitugot to sa Diyos nga mahitabo, aron nga matuman po nga ang Diyos na mo'y magpili o hari. Busa pagkawala na, sa wala pa matapos ang panahon ni Saul, ang Diyos na daan, nagtimaan nagtao, hangtod nga si Saul na wala sa iyang panahon, ilis na ning tao nga matod pa sa Ginoo, I have found a man after mine own heart. Nga sa maong panahon, linghod pa kayo sa panuigon si David. Pero siya mo'y nakita sa Diyos, samtang nagsunod-sunod siya sa karniro sa iyang amahan. Si King David, pinili sa Diyos, God's choice, after God's own heart, anointed to be king over Israel. Tao nga gisaaran sa Diyos, na kung ang imong mga anak magbinuutan, dili ka kawadag mga anak nga mupuli sa imong lingkuranan, inikabot na sa imong panahon na imong mga anak nga mupuli. Gawas pa niya na nagsaad ang Diyos nga dunang kay anak na moabot, nga ang iyang pagpamunuan wa na'y pagkatapos. Pag siya maghari kan sa iyang pagbulutan, magapadayon sa walay katapusan. Si King David usa ka tawo nga dili lang dato sa bahandi, kundi dato si King David, he was a man with a wealth of life experiences. Tao siya nga dato sa kasinatian. Kasinatian nga giunsa niya pag kinabuhi at ubangan sa Diyos. Kasinatian kung giunsa siya pagpanalipod sa Diyos. Giunsa siya pagsangkap nga nagmadaugon siya sa tanang gubat nga iyang giatubang. Giunsa niya pagdaog ang mga sirkumstansya nga iyang na-encounter sa kinabuhi. Ang kadato di ay dili lang sa bahandi, mga igsoon, kundi kinigdato ka sa mga testimony, sa daghang mga kadaugan sa imong kinabuhi. Dato ka sa kadaugan, nanibarog ka sa imong pagtuo. Dato ka sa imong mga pagdaig sa Diyos. Dato ka sa imong mga pagpasalamat sa Ginoo. Dato ka sa imong pagsalig sa Diyos sa bisan unsang sirkumstansya nga imong maatubang. And he was a man with a wealth of life experiences. Gipangita siya ni King Saul sa kasina nga nahibaluan nga kini mao'y tawo ang gipili sa Diyos. Pero imbis nga madakpan siya ni Saul, si Saul mo'y nasulod sa iyahang pabor. Tungod kay kun ang Diyos dapig nato, kinsa may mahimong kamatok nato mga igsoon. A man with a character of spiritually and emotionally strong. Tao nga dunay kalidad nga espirituhanon o kanang kaisog sa pagbati. Strong.
Siya mo'y nagsulat aning Psalm 23, 1-6. Paminawan nato kung unsay pagbarog ni King David. Matod pa niya, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Nagpadayag nga siya, he was emotionally strong in believing God. Kinahanglan mo sabay ang imong pagbati nga maisugon kung maghisgot kag nagtuo ka sa Dios. Palakpakan nato ang Ginoo. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restored my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. Ye, anhin natong tanawon mga igsoon, ye do I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For thou art with me. Nagpasabot ni nga kusganon, ligon ang iyang pagbati sa pagsalig sa Diyos. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Nahitabo ni sa diyang ninggawas siya sa boundary sa Israel. O kauban sa lamisa, nagkaon siya kauban sa mga generals sa mga Palestinianon. Ug nasinati ni David nga bisag naa na siya sa teritoryo sa kaaway, wala makabakyaw sa kamot ang iyang kaaway aron siya dagmalan. Kundili napugna ni kay ang dihog sa Dios naglihok diha sa kinabuhi ni King David. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Sa tupa bisag ang sukdanan sa kaisog sa tao niabot sa kinutuban, pero ang dihog sa Dios nag-awas sa pagkamasalikon o kumpiyansado na may Diyos nga gamahanan. Amen. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Usa ka tawo nga hilabihan ka masimbahon sa Diyos, magdadaig sa Diyos. Usa ka tawo nga haniti manggunit og mga tulunggon, nga pwede mag-awit nga naglukso-lukso, pwede nga magtugtog nga nagsayaw, pwede nga magdaig sa Dios uban ang mga pag-awit. Talagsaon ni nga tawa masayop ang Dios sa pagsulti, I have found a man according to mine heart. Hallelujah! Palakpakan nato ang Dios. Usa ka tawo nga nag-encourage sa Israel sa Psalm 100, serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Know ye that the Lord He is God, it is He that hath made us and not we ourselves. We are the sheep of His pasture. Usa ka tawo nga nag-imbitar sa tanang kanasuran, serve the Lord, all ye nations. Sa kataw nag-imbitar sa tanang mga nasod nga kini nga Dios atong pag-aalagaran o pagkasimbahon. Usa ka Dios nga nagsugo sa tibuok universe, nga mudaig sa Dios. Kalangitan, daygan ninyo ang Dios. Mga manlunda, daygan ninyo ang Dios. Bulan, adlaw, mga kabituunan, daygan ninyo ang Dios. Ug ang tanang mga pagdaig nga nagsukad dinhi sa yuta, kalayo magdaig sa Dios, ulan na yelo magdaig sa Dios, niyebi ug alilisngaw magdaig sa Dios, mga bagyo magdaig sa Dios, kabukiran magdaig mo sa Dios, mga kabungturan magdaig mo sa Dios, mga mabungahong kahoy, daygan ninyo ang Diyos. Mga mananap, daygan ninyo ang Diyos. Mga kahayupan, daygan ninyo ang Diyos. Mga nagkamang sa yuta o mga naglupad sa kahanginan, daygan ninyo ang Diyos. Mga hari sa yuta, mga prinsipe, tanang katauhan, daygan ninyo ang Diyos. Mga batanong lalaki, mga ulay nga mga babae, mga tigulang ug mga kabataan, tanang mga balaan ug mga anak sa Israel, daygan ninyo ang ngalan sa Dios. O sa pagtapos niya sa iyang mga sulat sa mga salmo, let everything that hath breath
Praise the Lord! Praise ye the Lord! Daghang mga nagmaluyahon nga nadasig ni King David sa magbasa ta sa mga salmo. Nahimong inspirasyon si David sa mga dagkong panagtigom bisag wa na siya sa kinabuhi. Pero hangtod karon ng impluwensya sa kinabuhi nagalihok sa atong mga panagtigom sa kataong masimpahon sa Diyos. Pero bisan unsa kabantog si David sa iyang pagkatao, wala niya gililong ang iyang hilabihang kahuyang. Maingon na kita usab makasinati sa ingon sa lain-laing mga discouragement o mga weaknesses. Nakasinati si Haring David na daw siya nawala spiritually o emotionally. Kung maghisgot tag spiritually lost, seeking God for guidance, nagpasabot na wala ka nakasure kung sakto pa ba ni imong gibuhat, sakto pa ba ni ang imong paglakaw, sakto pa ba ni ang imong pagkinabuhi. Inig-abot sa mga circumstansya nga di na nimo kayang i-control, daw ang imong kinabuhi, you are spiritually lost. Kung di ka nakasure sa mga butang nag-aabot sa imong hunahuna. Seeking God for strength, emotional loss. Kanang huyang ka na kaya, wa na'y gana, luya na imo kinabuhi, you are emotionally lost. Huwag na sinati ni King David, na daw gibiyaan siya sa Diyos. Tanaw na to ang text na itong gibasa kanina. Show me thy ways, O Lord. Usa ka pagpasabot nga dili na siya sure sa dalan nga iyang gilaktan. Nangayo siya giya sa Diyos, show me thy ways, O Lord. Kanus ang mangita ang tao ug muhangyo ana ang tao. Sa dihang wala na siya kaklaro sa unahan. Sa labi na siya sure kung asa na siya paingon. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths. Tudlui ko sa imong mga dalan. Mandui ko sa imong kamatuoran ug tudlui ko. Kay ikaw akong Diyos sa akong kaluwasan ug kanimo nagapaabot ko tibuok adlaw. Kung imong tan-awon si King David daw dili ka magkatuo nga naingana ang iyang kasinatian. Taliwala sa kalidad sa pagkatao nga iyang ipakita o gisulat niya diha sa mga salmos. Wala niya gililong kung sa ato pa siguro puting kusugan atong muwali, di na to itugan atong mga weaknesses kay di ta gusto dunay mga comments nga atong madungog. Pero si King David aning nga chapter mga igsoon gitugan gini usa ka pagpasabot nga bisag unsa nato kalig-on may mga dalanon ta usahay nga i-question nato ang atong pagkatao, labi na dili ta certain sa atong mga panghuna-huna, labi na gidaog na ta sa kabug-at sa atong pagbati, murag makaingon kang na dili na sure ani nga kinabuhi. Sama kang King David sa iyang gihimo nga mga hangyo, show me thy ways, O Lord, teach me thy paths. Lead me in thy truth and teach me. Sa ito pa, ani nga panahon nagduda na gid siya nga dili na eksaktong dalan ang iyang gisubay. Dili na siya sure kung mao na ba ni ang padayon nga padayon sa iyang pag-alagad sa Diyos o pag-ila sa Diyos. Hallelujah. Remember, O Lord, thy tender mercies. Nagpasabot nga murag gibiyaan na siya sa kaluoy sa Diyos. And thy loving kindness, for they have been ever of old. Iyan na lang na hinumdum nga kaniya, tulahi man lagi to kaniya to Ginoo ang kanindot, ang mga panaglahi man lagi. Karon ingon siya, remember, O Lord, thy tender mercies. Sa usa ka pagbati nga naa na sa kaluyahon ug wala na pagsalig sa kaugalingon sa iyang pagbaro. It seemed he was forsaken. Ug bation taanang tanan. Sa dihang na-overcome na ni King David ang maong mga kasinatian,
Sa diha nga na-realize ni King David sa panahon nga down siya, kanang lusno gid siya mga igsoon. Na wala na'y kusog ng kung awayon ko aning kaluyahuna, di na ko makasarang. Kung aning panahon na kung dungagan pa kong pagsulay, give up na ko. Na nasa kinutuban sa limit sa iyang kahimuan. Na nasa kahadlok nga muragwa na'y Diyos ang kinabuhi. Wala na'y kusog kung doon na pa'y dugang pagsulay. Wala na ko ani kadaogan. Pero sa kabutang nga na-realize ni King David sa diyang naa siya sa hilabihang depression, the shadow of the Almighty overshadow him. Naglandong ang pako sa magagagahom. Makasiguro di ata bisan sa dili na ta makakamoy sa pagpaila sa atong pagtuo o kadasig, dili di ata biyahan sa Dios. Landungan taniya sa iyang gahom aron nga bisan ang kaaway di makahimo sa pagduol. Makasalig ta, the Lord is my shepherd, I shall not want. Usa ka pagsalig na ang Dios makatabang sa tanang panahon. Sa dihang nahibulian na si David sa iyang kalig-on, matod pa niya, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid? Sa mga panahon nga naa sa kasamok, He shall hide me in His pavilion. In the secret of His tabernacle shall He hide me, and He shall set me upon a rock. Usa ka pagsabot ni King David sa panahon nga nakahawas, pero siya di agig tanil mga igsuon nga pagsulod niya, pero tingit-ngita di pa makita kung asa ang lutsanan. Pero sa dihang nakita na niya ang lutsanan sa kadaogan, yan ang ibalik ang iyahang kamalipayong pag-ila sa Diyos. Namatod pa niya sa mga kalisdanan gitabangan ko sa Ginoo. Hallelujah! Sa mga panahon sa kasamok gitaguan ko sa Diyos. Sa tinago nga dapit sa iyang tabernakulo. Natay mga experience ngayon mga igsoon. Kung wa nakakasabot, di nakacertain sa imo na nga unsa na ni akong gibati, sobra na ni over ayaw pag-decide nga mubiya ka sa imong pagsalig. Kay dili malipay ang Ginoo kung musibog ta mga igsoon. Kung ang Diyos dili na malipay sa atong kinabuhi, ano paglaom og tabang sa unahan. Ayo na paglaom og panalangin sa unahan kung di na malipay ang Diyos kanimo. Pero bisag unsa kabugat ang pagsulay, nagpabilin na mga promesa sa Diyos mga igsoon nga magakahitabo sa atong kinabuhi. Palakpakan nato ang Diyos. Usa ka adlaw sa earthly ministry ni Jesus Christ, wala sa mga milagro nga gihimo sa atong Ginoo, pag-ayo sa mga balatian, mga milagro na dili na paigo ang kabuhatan nga magbaton kung sulaton kini. Ang mga tao sa gihapon nagtawag sa iyo. Wala gihapon kumbinsi ang mga katawhan kung kinsa siya. Pero sa kadlaw ni sulti siya sa Luke 19:10, for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Ang anak sa tao niyan hiyaron sa pagpangita o pagluwas niya itong mga nangawala. Ug ang paglaraw sa Diyos sa pagluwas sa mga nangawala, mugay katong panahon na siya nakaplagan na nagpakatao. Matanaw nato ani nga adlaw kung yun sa pagpaagi sa Diyos o kita ipangita o yun sa tanya pagtultol na mabalik ta sa Diyos na atong magbubuhat. Kay hangtod dili ang Diyos magunit sa atong kinabuhi, walay kaugmaon ang atong eternidad. Dili sulagma ang pagsulod sa langit. Kung dili may dala na nga gipahiluna ang Ginoo para kita nga nasaad, makatultol kita sa dalan sa kinabuhi, makapadayon kita sa pagpangalagad sa Diyos. For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost.
ug ang pagpangita sa Dios gihatag niyang kasuguan. Ang tao wa katultol sa pagtuman niini. Ang Dios mao ini anhi pinaagi sa dagway sa usa ka katao kadiin kinigil araw pinagi sa baba sa mga propeta gipadayag nga ang Dios nagpagkatao. Kining bataa nga matao Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipi sa pakigdait. Ang katuyuan nganong ang Dios mianhi aron pangitaon ta nga mga nangawala sa dalan. Ang tao wala makasabot sa pag-ila sa Dios. Usa mianhi siya unang butang nga nahisalaag kanato ang atong pagpanabot. Kagitamnan tag mga mensahe nga wala mahisubay sa kasulatan. Ang atong pag-ila sa Dios ang uban bunga lang sa abilidad o katako sa kamot sa tao. Ang uban sa makita lang sa ilang mata o sa ilang madungog. Pero wala nila masinati ang tinuod nga pag-ila sa Dios o sa gugma sa Dios. Busa ang Dios mianhi sa kalibutan pinaaging pagpakatao aron siya mailhan. Lisod ka ining tao nga wa makaila sa Dios nga taghap-taghap lang nga ingani man siguro ang Dios murag gidrawing lang nimo sa imong hunahuna o gitandi lang nimo sa mga baba sa daghang mga sugyot nga atong madungog. Pero dili wala musugot ang Dios nga magpabilin ra diha kutob ang atong pag-ila sa Dios. Kun dili mianhi gisa aron padaygan kita sa tinuod nga mga butang sa pag-ila sa Dios. Kay usbon ko nagpabilin kitang nahisalaag kung wa ta makaila sa Dios. Dili tino ang dalan nga atong gisubay, dili eksakto atong pag-alaga, dili eksakto atong pagtuo kung wala ta makaila sa tinuod nga Dios. Busa ang Dios wala lang manumbaling sa maong mga panahon, pero nagtudlo siya panahon sa adlaw sa iyang pag-anhi, pinaagi sa dagway sa usa ka tawo aron siya mailhan ug mahinabi niya ang tao dinhi sa kalibutan sa pag-iya ngadto sa dalan sa kinabuhi. Sa pagkatinuod lang kitang tanan mga igsoon nga wala ta sa pagkatinud tungod sa sala. Ang sala mo'y nagtultol nato ngadto sa pagkalaglag o kini nga sala nagdala kanato ngadto sa hukom sa silot. And the wages of sin is death. Pero ang Ginoo sa iyang pag-anhi sa kalibutan mao ang pagtubos kanato pinaagi sa pagpakamatay na nagbitay sa cross nga gisangat sa mga makasasala aron hukman sa silot. Aron nga pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoo diha sa iyang mga paglaraw mapasikuli kita sa Dios ngadto kaniya ingon nga atong magbubuhat. Mabalik ta sa dapit nga giandam sa Dios nga sukad masukad wala pa makita o wala pa ikapadayag. Apan sa dili pa ni masulod sa mga katawhan o sa mga linuwas, kinahanglan mabalik kita diha sa gugma sa Dios. Busa pinaagi sa iyang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw, nakahigayon ang Dios nga pinaagi sa Espiritu Santo musulod siya nganhi sa atong mga kasing-kasing. Mapil na to ang gugma sa Ginoo mga igsoon. Malipayo na ang pag-alagad tungod kay naglihok ang katamis sa gugma sa Dios o naghatag ka na tog madaugon nga pagpangalagan. Balik na sa tabernakulo mga igsoon. Sa tabernakulo doon ay gitawag nga holiest. Katong pinakabalaan nga dapit din dito sa sulod ang Ark of the Covenant o dito sa unahan ang mercy seat. Dito ihalad ang mga dugo nga para sa isabwag sa sala sa mga tao human kini mahalad ngadto sa tubangan sa Dios. Praise God. Inigsulod sa high priest dito iyang mabatyagan ang presensya sa Ginoo ug una niyang malitok ang praise the Lord ug purong halel dalaygo ng Dios. Ug kini nga dapit gialihan ni siya og biel katong panapton nga nagulang sa pirmirong lawak ngadto sa ikaduhang lawak. Katong pinakabalaan nga dapit gisalipdan niya tong veil. Ang high priest lang mo'y makasulod dito kausa sa usa ka tuig aron mag-alagad siya sa maong mga buluhaton. Sa dili pa siya musulod dito ang high priest, duha ka halad ang iyang andamon. Halad sa iyang kaugalingon tungod sa iyang mga sala ug halad sa sala sa mga katawhan ug ang dugo sa mga halad nga dauban himuong burnt offering dadun niya dito sa pagsulod sa pinakabalaan nga dapit. Dili ordinaryong panahon, inandam nga panahon ug ang kinabuhi taguon usa aron nga
matilugan kanang maandam nga ready ang kinabuhi nga mosulod sa maong pinakabalaan nga dapit. Hallelujah. Si Jesus Christ mao ang pinaka-high priest na nagpakita o nagpaila. Ang iyang pagsunod dili kadtong pinaka-holy place sa tabernakulo, kundi ang gisunod niya ang dapit sa kalangitan, mga igsoon. Katong mga butang nga gihimo sa tabernakulo, hulad lang to, landong lang to siya sa butang tinuod. Pero si Jesus Christ mao tinuod nga hulagway nga labing labaw nga saserdote nga nagahimo sa pagpangalagad alang sa kaluwasan o kapasayloan sa atong mga sala. Praise God. Sa dihang nahalad niya ang lawas dito sa Kalbaryo, mga igsoon, o kayang dugo na ula, iyan ang gidala dito sa pinakabalaan, sa pinaka mercy seat sa Ginoo. Dili kadtong hinimo sa kamot, kundi dito na sa kalangitan gihatod niya ang iyang dugo. Human mahalad na iyang lawas dito sa cross sa Kalbaryo. Aron nga usa ka adlaw ni ana ang Ginoo sa dayag nagsulti nga nag-ingon, I am the way, the truth, and the life. No man cometh into the Father but by me. Walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. Ang pag-adto sa amahan pinaagi sa iyang lawas. Ang sulod sa lawas ni Jesus Christ mao ang Diyos nga makagagahom sa nga tanan. Diha kaniya nagpunuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibuk-an sa pagka-Diyos. Sa ato pa, walay makaduol sa amahan hangtod nga di siya moagi sa lawas. Ang lawas nga gilansang sa krus ug ang dugo nga naula nahimong agianan daw sama sa pagsulod sa biel kay human siya namatay ngilansang sa krus. Kadtong yutan-ong hulad nagilis kutong biel nga naghatag agianan sa tao nga makasulod siya sa pinakabalaan nga dapit ug masud-ong na ang mga butang naa didto. Mayngon usab ang atong Ginoo human siya mamatay sa krus nga gilansang, mga igsoon, ug ang dugo iyang nahatod dito sa mercy seat na himo ning agianan nato sa pagbatyag sa presensya sa Dios ug sa pagpasiguli sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Gisulti ni sa Hebrews ni Paul sa iyang pag-ingon nga ang dugo ni Kristo na himong buhing agianan, ay ang lawas na himong pultahan ug ang dugo na himong living way natong tanan aron makabaton tagkaisog sa pagsulod sa balaang dapit din mabatyagan nato ang presensya sa makagagahom nga Dios. Busang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw sa atong Ginoo mo'y bugtong mensahe nga makasulod ta, makaduol, makabalik ta sa Dios, makatagamtam ta sa gugma sa Dios ug makadawat sa kaluwasan. His death, burial, and resurrection usa ka pagtuman atong hulad nga mga gibuhat nila ilalom sa kasuguan. Busa karon makabatyag ta sa presensya sa Dios tungod kay ang lawas sa atong Ginoo halad na sa pagtubo sa atong mga sala ug ang dugo na himo natong pasalig nga makapangita ta sa Dios tungod kay gibayran na ta, gitubos na ta pinaagi sa iyang dugo. Salamat sa mensahe, bautismo sa ngalan ni Jesus kapasayloan sa atong mga sala. Salamat sa agda sa paghinulsol pinagi sa iyang ngalan para mapasaylo atong mga sala. Salamat sa gisahan nga pagdawat sa Espiritu Santo mao ni ang katumanan nga ilang gihimo dito sa tabernakulo, mga igsoon, nga karon ni ata sa langit nun nga tinuod nga butang, tinuod nga tabernakulo ang atong nasinati karon. Dili itong mga gihimo nila tuig-tuig, kundi sa makasaog sa dayon halos 2,000 anyos na ang nakalabay. Pero ang gahom sa dugo ug ang paghalad sa lawas sa atong Ginoo nahimo agianan natong tanan basta motuo lang ka, makasulod ka sa pinakabalaan nga dapit nga mao ang pagbatyag sa presensya sa Dios. Itawag tang tanan sa Ginoo ingon nga mga makasasala. Usa ka adlaw matud pa niya, come unto me all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Usa ka pag-imbitar sa Dios tungod kay bukas na nga gianan katong mangitang Dios makakaplag na katong gustong mangalagad sa Dios makaalagad na sa tinuod nga pagpangalagad. Ining maong pagtawag sa Ginoo kitang tanan puros mga nangawala. 2 Corinthians 5:20 pinaagi sa pagwali sa mayong balita, nag-agda ang Dios
magpasumbalik mo sa Dios. Matud pa sa mga apostolis, kay kitang tanan sama sa mga karninong nangawala. Apan karon nahibalik na kita sa magbalantay o magdudumala sa atong mga kalag. Kaniya to hurot walay usan ato dinhi nga mawala, nawala ta tungod sa sala. Pero ang mayong balita nga atong nadungog mo ipag-agda sa Dios nga manuol kita sa dakong grasya sa kaluwasan. Sa dihang misugod ta sa paghinulsol tungod sa atong mga sala, mituo ta sa atong manluluwas. Moto'y sinugdanan ang kita nahisulod hinay-hinay sa dakong grasya sa kaluwasan, ug ang atong nahimong agianan ang dugo nga naula sa Ginoo para makabatuntag pagsalig sa pagpangita sa Dios. Kay kung wala kini ipahiluna sa Ginoo, dili ta makaduol sa Dios kay makasasala kita mga igsoon. Pero karon matud pa ni Paul, let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Dili na yutan ong tabernakulo karon ang atong pagasudlon, kalayo rata sa Israel, pero usa ka langitong pagtuman sa Dios nga pinaagi sa pagtuo, makasulod ta sa mercy seat sa trono sa atong Ginoo, din diha ang kaluoy gipabuhagay niya alang kanato nga mga makasasala. Let us come into the Lord's presence. Musulod ta sa balaang dapit sa Dios, uban ang atong mga kahadlok nga tanan, uban ang atong mga kabalaka nga tanan, uban ang atong mga panginahanglan, mga balatian, kagulanan, kasubanan, tanan nga mga gihambin aning kinabuhia, pinaagi sa pagtuo, maduol nato ang Dios diha sa trono sa iyang kaluoy, aron makadawat ang kaluoy sa atong mga pagpanginahanglan. Kung nag-enjoy taani nga mga kasinatian sa taas na nga panahon, ang uban nato 20 years nang nangalagad sa Dios, ang uban 10 years na ta, ug dihay mga panahon nga dasig kay ta sa atong pagpangalagad, na experience nato ang mga katubagan sa atong mga hangyo. Pero dunay mga panahon sa atong kinabuhi nga naata sa kalaay. Sama sa kaniyang kasinatian ni King David, mga igsoon nga murag spiritual and emotionally lost. Kaya mga igsoon, wala na siya sa pagsalig, wala na siya sa pagbati, wala na siguro ang pagbati diha sa paghigugma sa Dios, o unsay mga pagkahuyang sa iyang pagbati o sa iyang spiritual, sa iyang mga panghuna-huna. Hallelujah. Overload sa mga problema, overload sa mga kabalaka, overload sa mga kahadlok, overload sa mga kaguol. Panining adlaw, labaw kay kang King David nga nasinati sa panahon sa iyang kabugnaon, nga matud pa niya, nalandungan ko sa pako sa makagagahom. Naghatag ka na kong protection, bisan naasa ka sa imong balong-balong, di ka maduol sa imong kaaway, ang kadautan di makahilabot ka nimo. Kung si David nagmadaugon man, tungod kay gilandungan siya sa gahom sa makagagahom nga Dios. Sa church, dako atong kalipay, kay dili lang tagilandungan kung dili ang makagagahom nga Dios niya sa sulod sa atong kasing-kasing mga igsoon. Nagpasalig ka na itong tabang sa tanang panahon. Hallelujah. Dili ta kalikay sa mga ups and downs sa atong kinabuhi, mga igsoon. Sama ka King David, kung atong itandi atong kinabuhi, layo right ka King David, pan atong matanaw, muratang matingala nga ingana ang nasinatian ni King David, nga murag nawala siya sa dalan. Pero magpabilin ta sa pagsalig sa Dios, kay dako siya nga niya kanato, kay kaniya nga naa sa kalibutan. Ani nga adlaw sa matag panahon nga atong mabatsyagan ang Dios, naata sa throne of His mercy. Walay dapit sa Israel nga mabatsyagan ang Ginoo, gawa sa pinakabalaan nga dapit. Ug kay ang kamatayon, paglubong o pagkabanhaw sa Ginoo, na himong agianan nato nga mga makasasala, aron mapasiguli ta diha sa gugma sa Dios, ug maandam atong kinabuhi sa pagsulod sa gingharian nga iyang giandam. Masaligon ta nga dunay kadaugan nga nag-uban na aning kinabuhi
Sa akong ngalan, pandungan ng mga masakiton. Sa akong ngalan, hinginlan ng mga yawa. Sa akong ngalan, pangayo mo bisan unsa. O kinimoy atong madaugong pagbaton sa gahom sa Diyos. Hallelujah. O ningad lawa tagaan tagpahulay sa Ginoo. Ang pinakalig-on atong hinagiban ng presensya sa Diyos. Tingali daghanan tayo mga prinsipyong nabatunan, daghanan tayo mga kahibalo nga nakabot mga igsoon. Pero di kita mulabaw kang King David nga naka-experience po siya mga kalaay sa kinabuhi. Kung saan na lang kaha, kung wala na tayo pa nagtigom nga samaan na makahimo bata sa pagdaig sa Diyos bisan mag-inusara na ta. Why problema bisan ikaw orang isa sulod sa usa ka dapit basta kahimong mabatsyagan ang Diyos. Tama na mga igsoon. Kay wa man tay laing gipangita nga dapit sulod sa atong panagtigom. Dili man ang hinungdan sa kadaghan sa panon. Dili man ang hinungdan kauban ta sa atong mga mahal sa kinabuhi dinhi sa simbahan. Ang pinakahinungdan ni ata sa atong panagtigom gusto tang makabatyag nga maglihok ang gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Kay mao ni atong kalig-on, mao ni atong inspirasyon nga makapadayon kita sa atong pagpangalagad. Dili na tiaw ang mga panghitabo karon nga atong madungog sa kalibutan. Ug ang sistema mga igsoon, hinahinay na nilang ipasulod. Nining katapusan na panggobyerno. Pero church, dili ta taga dinhi ani nga kalibutan. Napatay higayon nga magbuhat sa kadasig. Napatay higayon sa pagbakwi sa atong mga kapakyasan. Napatay higayon sa pagkurihir sa sayop natong opinyon o panghuna-huna. Itarong nato itong kinabuhi sa mga pulong sa Diyos. Aron na makabaton tag pagsalig inig abot sa Ginoo walay kakulian, wa tay gisupak, gisugot nato ang mga kabubuton sa Diyos. Aron makabaton tag kabulahanan sa atong kalag sa dakong adlaw sa iyang pag-anhi. Tagsa-tagsa ta mo atubang sa Ginoo sa dakong adlaw sa iyang pag-anhi. Ug ang imong kinabuhi itudlo ka sa imong mga buhat samtang nangalagad ka dinhi sa yuta. Hinaot walay kakulian nga buhat nga nagsunod sa atong kinabuhi. Back-upper ang atong pagka-faithfulness. Back-upper ang atong pagkinabuhi sa katarong. Back-upper ang atong pagkabuhutan at umangan sa Diyos. Umalipayon tang mangita sa naong sa Ginoo sa dakong adlaw sa iyang pag-anhi. Kanya-kanya ta naghimo sa atong mga paningkamot sa pagpangalagad. Dili ko niyo pwedeng hukman mga igsoon. Tanawa inyong kaugalingon. Work out your own salvation. Gihimo na ko ang trabaho sa pagkamagwawali sa paningkamot nga dili ta kagutman sa espiritu hanong tinapay. Nga dili ta makulangan sa mga pulong sa mga pagdasig. Ug kung nagbuhat ko ani sibo sa kabubuton sa Dios, magdawat ko ganti sa dakong adlaw sa iyang pag-anhi. Hallelujah! Hallelujah! Salamat sa mga panahon nga maglihok ang presensya sa Diyos. Nga dili lang ta nag-assume nga na ang Ginoo, kundi na-feel gid nimo ang kahong sa Diyos nga naglihok. Ug mo ni ang pasalig nga gibutang sa Diyos sa atong kasing-kasing. Adihang magtuo ta, Aba, Amahan, ang presensya sa Diyos nagpanghimatuod nga kita karon mga anak sa Diyos. Muna sa atong panagtigong mga igsoon, nagyel gyud ta sa Ginoo. Amen. Nga dili ta mo gawas, nga di nato mabatsyagan ang Diyos. Mao ni ang kinabuhi sa atong kadasig, mao ni ang kinabuhi sa atong faithfulness, mao ni ang kinabuhi sa atong pagkamahadlukon sa Diyos, mao ni kinabuhi sa atong pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Kay kung wala ang Diyos, matod pa niya, without me ye can do nothing. Salamat Lord sa gahom nga imong ipalihok aning kinabuhia. O gusto na kong mabuhat ang imong kabubuton sumala sa imong mga tuyo. Ang promesa sa Ginoo sa iyang pag-ingon, I will not leave you comfortless. I will come into you. Nilitabiyaan sa Ginoo, my son. Lord, may mga ups and down. May mga panahon nga murag makabuhi na ko. Ug mahinumdum ko ato unang panahon sa kadasig sa pagpangalagan.
Karon mangita ka murag kagibiyan, Lord, asa naman ka, Ginoo? Sama kang King David nga na-experience niya ito nga butang. Hallelujah. Pero dili ta pakaulawan sa Diyos, mga igsoon. Wa mausap ang Ginoo, pabilin siyang maayo, pabilin siyang buutan, pabilin siya nagpanalangin sa atong mga kinabuhi. Ug ning adlaw, amen, tagaan atong higayon ng Diyos nga mudasig sa atong kinabuhi. This is my rest. Daghanay kahadlok, kabalaka, kahasol ang nagsamok sa kinabuhi karon. Pero matod pa sa Ginoo, this is my rest. Mura diha sa panagtigom, nagpapuno tagahom aron madasig ta padayon. Diha sa panagtigom, mga igsoon, wa pa ta lutusag makasamad sa atong panit. Wala pa ta lutusag ipakaulawan ta sama sa mga unang magtotoo ani nga maong pagpangalagad. Karon nagpahigayon pa ang Dios sa iyang pagsangkap nato sa kalig-on, pagpuno sa gahom. Busa dili nato palabyon ang mga higayon nga sama niini, mga igsoon, kay dili na nimo labay. Sama ni siya sa agos sa tubig. Kung magtungtong ka sa usa ka dapit, inigunit nimo sa tubig katong nahikapan, dili na tumubalik, gianod nato siya. Ang kinabuhi nato matag adlaw nagalabay sa atong kinabuhi. Ug dili na nimo balik pag-usab kini nga adlaw atong siguroon nga ang Dios maghimog usa kapag panalangin sa atong kalag. Nga di na nimo balik pag-usab nga adlaw ug di man lang ta muli, di man lang ta mugawas nga dili na to matagaman ang pagpuno sa Dios sa atong kinabuhi sa kusog sa iyang gahom. Aron dili ta madaog sa kabugnahon, magpapuno ta sa gahom sa Dios. Aron dili ta madaog sa mga pagsulay, magpapuno ta sa gahom sa Dios. Manindog tang tanan aning adlaw, mga igsoon. Open your mouth wide and I will fill it up. Kaniadto nang wala ta, pero karon nakaplagan na ta, magpabilin ta sa kamot sa atong magbalantay, magpasilong ta sa iyang protection, magauban ta sa iyang pag-uban. Daghay nangita og iglesia nakasilungan. Pan gusto na kong isulti pag-usapan ning adlaw. Ang ilhanan sa tinuod nga iglesia is speaking in tongues. Examine yourselves. Dili ni ordinaryo nga adlaw niya ta sa pagsimba sa Dios. Dili na nimo usab pagbalik sa imong kinabuhi. Receive ye the Holy Ghost. Without me ye can do nothing. Dili ta kasalig sa atong abilidad, dili ta kasalig sa atong kahimuan. We need the power of the Holy Ghost. Si King David naghangyo, show me thy ways. Si Jesus nagsulti, I am the way. Kung imo siyang nabatsyagan na ning adlaw, you are in the right way. Naka sa eksaktong dalan kung imong nabatsyagan si Kristo aning adlaw.
Pangitaas siya samtang naapa siya sa dool. Sangpita siya samtang makaplagan pa. Never go out empty from this place. Never go out empty from this place. Manuol ta sa atabay sa kinabuhi. Hallelujah! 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 Maura gyud ni ang bugtong assurance nato Ginoo sa mga igsuon sa Ginoo. Kung na ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi, sigurado kita sa atong panahon. Tagaan atong panahon ng Diyos diya sa atong mga pagpamalandong. Tabangin mi Ginoo nga ma-overcome na mo ang among mga weaknesses. Tabangin mi Lord, ma-overcome na mo ang among mga fears and worries sa kinabuhi. Doubts. Let us come boldly into the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace that will help us in times of need. The Lord is coming very, very soon. Faith to the end. Endure to the end. Be faithful unto the end. Mag-aawit ang mga iksong sa kaawit. Amazing grace. How sweet the sound. Daghan kayong mga hidden agenda sa kalibutan aning first quarter, aning millennium. Naghay nagakatakdo nga prophecy aning panahon na. Abilintang magbarog sa atong pagtuo mga igsoon. Hallelujah.
ang atong prinsipyo mapundar. Matod pa ni King David, gipahiluna ko niya ibabaw sa usa ka bato. Matagusan nato mapundar ta sa prinsipyo sa pulong sa Dios. Kanang watay pasangilan kung mabackslide ta. Watay basulon kung maluyahan ta. Kung naa ang atong prinsipyo sa mga pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios naghatag og kumpletong assurance. Mahanaw ang langit ug ang yuta. Panakong pulong pili kayo't mahanaw. Kita mo yel sa kahuyang sa atong pagkatao, prinsipyo sa pulong sa Dios mo'y atong barugan. Kay malimbungan ta sa kahuyang sa atong pagkatao, makalimot ta sa atong mga kadaugan tungod sa kahuyang sa atong pagkatao. Naay panahon na usahay nakig-away ang atong pagkatao sa tinguha sa atong kalag. Manani nga adlaw, salamat sa tabang sa Diyos. Praise God. Hallelujah. Awito na to ni nga awit. Sing grace, how sweet. Dili ni awit nga panapos. Pag-ibati pa ni mo nga i-open ni mo heart. Let's say, Salamat sa mga grasya.